Hi guys, good morning. Welcome to the channel guys. May buntag tanan diya guys. Ang among madam mo naghugas og plato sayo kayo. Guys, nabuntag mo sa namin. Ay may nakamata guys. Sa plato, wala na pangugas na din. Ay kuno po ta guys, magluto tag sudan. Magluto kita sudan. Puro gulay ang sudan guys. Ang palayan ang iniwa na guys, ang gipalit para dali ra. Dayon, kalabasa o talong. Kamatis, nahinog na ito mong kamatis. Amo ning isahon, kalabasa. Tagulag talong guys. Kaning kuwan. Kining palaya. Magkuhan sa kub. Lamas. Galir mo naman guys yung tabangan. Palaya lang malakas. Kita lamas dan guys para dire-diretso ba. Iniwa naman yung ay kanan ng kalabasa niyon guys, kan iniwa naman yung palito. Nakita mo giniwa gapon. Mana iniwa dan kaya hindi puti. Puti kay magiwa-iwa pa. Natin itong lamas. Ahos rin sibuyas. Kanyang palayas itlog na may butang. Kanang kalabasa na may manok dito mong isa. Ay na yung manok diya mong ipa. Kano? Pahumok po na may butang. Pero kanyang palaya itlog ra. Kaya may itlog yung butang ng palaya. Isa ko na guys ba? Dinitlog ang isa ko. Sayo nakamatang na sa alas 5 pa. Mata na may alas 5. Baka sayo makatulog. Dugay makatulog, dugay makamata. Sayo ka mo. Lutog food. Kasalang naman kuan para aga ng kanon. Sudan na lang ang mga salang. Saya ito makliyok-kliyok guys para maunat ang mga kasuba. Ma-exercise tag ginagmay dahil namas ang atong pong kalabasa. Panitan ang kalabasa. Si Mingkoy, matang si Mingkoy ah. Mingkoy! Kamok niya Mingkoy. Nan ada ang dudong sa inyong vlog. Kita is dudong sa inyong vlog. Ano man? Sultin sa gabi nga. Sinanampok lagi ka. Nga ano, nakita mo ka. Samtala ako ko sa inyong vlog. Good. Tala ako sa inyong vlog. So, tamat tayo pa mo apil. Dahulun ko pa. Igi mo apel mo ko sa hay gudong. May magkana mga on me. Saan sa may trabaho ni Dudong? Ay, tricycle driver. Sama na lang na. Buhi na nga. Naghiwa na ko kalabasa guys oh. Hugasan lang na. Siguro abunda kay nagabuno. Itambo kayo. Wala ba di ulod? Nandam na biyo. Ang nga hugasan ni kanira mang hugasan na ginagawa ng tanong, hugasan na hugasan. Kalabasa raw pang hugasi. Naunahan ni mo na. Daraglamas dire. Kuha na ta guys, mag-isa. Ang among cook nagbabalik. Wow, ang palaya. Palaya, ray malakas. Ang palaya yung kamatis. Uway din ang itlog. Gaya, pero pwede mo na ang itlog.
Ugasan ako dahil kuan guys, kalabasa para ganito lang salang. Ugas naman niya ako ng ugasan, gusab. Okay, kaya na itong talong. Ugasan na itong talong. Dagang klaseng gulay yung punta na. Palaya, talong, kalabasa. Ruby na healthy. Ang palaya lang malakas. Hasta nagluto. Aslo mugnaw. Ay nagluto. Kulang ng itlog guys sa mupunan. Para lamig dagang itlog guys. Ginahan ba kasi dagang itlog ng iyang kuha ng palaya. Ang isagol sa among kalabasa, kining manok guys oh. May humok na ibabarag tubig ipusin kayo. Ano isagol naman sa kalabasa namong kalabasang with talong. Naligo na si Boss Gian. May klase pa. Amin ko dyan ta. Luto na guys sa gatong kuan guys, palidya. Igisa na guys para sa kuan. Para sa kalabasa o talong guys, kinaluto ng palaya. Among isaw ka na manok. Sa palaya kay itlog man to ka na kay manok. Napamamayan manok sa rate na nabili. May sahog. Naluto na ng palaya. Bugno dahil kung kanong daan ay. Yan ang bugno ng kanon kaya rin maka-didiretso kaon kaya init isipag puyok. Ano mag-vlog kaya nga dyan mag-vlog. Ikaw di ay. Ikaw ba may founder ani. Ikaw ba nagsugod ani sa atong vlog. Kung kaya na ko ang vlog ko. Kung di kaya di na ang vlog. Ano ginagawan lang. Kumbaga nilapan-laban lang. Kahit mahirap. Gawin nating madali. Yan talaga ang buhay. Lunod din ang kalabasa dito. Uway, agidungan na rin talong. Di huli nga rom niya to. Antod ko di na taganahan. Di na ta. Undang na ta. Ako vlog mo ko basta. Hinggat kaya na akong vlog. Nagbaho na ko. Narbaho na lang ko na siya guys. Nakita sa YouTube. Di ang YouTube mga drone daghan naman kayo kuan ko platform na ang kuan social media mo nang katag ng tao ba diba guys hindi kini mo asahan eh Manindera na naman ko lungsod. manindal na siya buwan Maninda ko buhat. Trabaho mo na. manindal lang ko na ito bisag unsa trabaho marangal yan bisag basurero pag unsa basta trabahong marangal. Sa Tagalog pa, marangal. Laban lang. Ganyan talagang buhay. YouTube din magig na gawas lang sa mga sikat na vlogger. Diyo katong mga karaan ng sikat na vlogger. Kita mga small YouTuber. Ano ram to sa mga label na mubura. Hanggat kaya. Pag wala na, yun yung mo asahan na kay na makailang pangita. Kumbaga, mo raman ng kuhan kanang lingaw-lingaw ba? Lingaw-lingaw daw ang tinuod. Guys. Ako yung mag-vlog kay limon ko. Karon pa noon. Karon pa sa lingaw noon. Hindi siya angay ko no kay mo. Nagdamit ko kung nga ikaw na nag-vlog. So, karong nga operahan ko. Kitang duha mag-vlog. Kung di na ka, di na po ko. Siyempre, kuhan man ta. Tandem ba yata? Kung di na ka, di na po ko.
Huwag kang bibitiw kaagad. Tandem in crime. Bitaw guys, ang kuan ron, ang internet, daghan na kayong platform mo ng daghan na ang mga tao, tama mga tao bisag asa lang nagkuan mga reels, mga ang mga big YouTuber ay kuan ron. Kay dako naman sila. Ang mga small YouTuber mahinay jud. Ang dagko kay mahinay samot nang okay ang dagko mahinay kay dako naman sila kuan. Ang gagmay mahinay wa na. Kanang uban magsalig ka diha lisod jud di niya nasaligan. Yan na jud kay laing source ba, source of income. English, source of income. Luto na nga tong sudan. Gulay lang malakas, ang palaya o kalabasa. Lamira ba ng kalabasa dito? Yan ko kalabasa diya. Kalabasa na ginisa. Nanay talong. Manang wa na may waiting ganay giso kay di na siya, di na ko. Siyempre gasa siya adto mo ko. Di man ito mapugos ang panahon. Ang panahon din na ito mapugos. Nang kuan miya na, galalis miya na oh. Ano siyang tingog. Kung na ko ni mag-vlog. Tanaw na to. Asa kutob. Pero guys, wag bibitiw kagad. Babalik ang batibot. Huwag mo ko balibad, pero walang ko mo saad na kanang hindi ako na ikuan. Di ba guys? But kaya ba? Ambot kaya na ko. Ambot lang kaya. No ko. Ang panahon. Bahala na si Lord. Sa kutob. Kan pag-drive na ako na, na permi. Anong dati si Kul? Pray lang sa Lord day na akuan. Kanang sani. Kaya na ng lahat. Muna among giawayan gabi guys. Naglalis na natin. Hindi na ako siya mag-vlog. Hindi na siya. Hindi na ko. Alam mag-ako rin mo para yun. Diba? Sabay, Jod. Ano kaya? Hindi nga na siya. Ako na lang kuno yung mag-vlog. Ikaw good. Pero asa ka, adto po ko. Hindi na. Di undangon na nato na yung mag-vlog. Kaya ang tao, baya, di baya, habang buhay yun na, kung siyempre, wala siguro sa ganahe guys. Nang din sa ganahan mag-vlog. Sinako yung pa-vlog ko. No? Malay, di ko ka sure na tuloy-tuloy yung mag-vlog. Ato na lang undangon kay mundang lang po ko. Total sa unang panahon wala man eh. Nagsama ta wa may vlog, trabaho ra man ta. Bisag seryoso guys, ngisi gyapon ko kay ron di kay seryoso ba. Kaya di ko mangisi-ngisi, masyadong seryoso baka takihintay sa puso. Niabot na siguro yung boundary guys sa kutob ra yung pag-vlog. Kaya nakaingon sa gabi na naglalis, may gawin, may nganong inana yung gingon. Yang rason ay wala na, di na lang kuno sa ganan mag-vlog. Mga karon wala siya titingo ko, may galalis may gabi na, gaaway mi. Hindi na ako siya pugson kayo sa pag-vlog, kaya wa mo sa una wa may vlog karon ra mo yung vlog nangabuhi man may bisag may vlog kay basta maning kamot lang ta. Di ba guys, ang mag-asawa kon mo dyan na kanang kanang magkatambayayong. Oh, sa Bisaya pa. Ug asa ang usa adto jud ka, alamag mo bulag ka, di ba? Kailangan talaga ang mag-asawa magsinabtanay. Decision man na niya guys, so ako mahimo. Manang musunod lang po ko para way samo. Kaya ako sang gikontra o nag-away mi. Iya man decision. Munang ako mahimo. Masunod lang po ko para lang po na niya basig lisod ba ini pag-vlog guys, nakaingon ng kanang uban na gusto mag-vlog di lalin samot nagparesa mo na daily vlog mahutdan jud kag kuan guys, mahutdan jud kag diskarte, mahutdan kag kunahuna na unsaon niyo pag kuan ng vlog na okay kay lahi man imong pag-vlog sa mga vlogger na kanang mga sikat na kasi mga vlogger na sikat so, sa kabulan
may lang ma-upload nagkausa. Tapos semana kausa. Kami daily vlog lisod. Okay kung sikat ka kaysa sa kabulan kausa ra ka ma-upload million na agad. Kini amo nga daily vlog pila ray views kada adlaw na ray 1,000 kapin o sobra 1,000. Di lalim ang paghimo og content kada adlaw. Nagay time guys akong kwento, na time na bag-o pa lang siya nag-vlog ha, mga siguro mga tunga sa tuig siguro to. Nag-away mi kay gusto niya pagkabuntag pag mata mag-vlog mi. Siyempre blanco pa muna, siyempre mag-vlog ta na gitay istorya na may gawas na nindot para mo kuan pod sa atong mga viewers mapatok na may adlaw jud na dili active atong utok. Lisod ang amo daily vlog kay nigmata pa lang nimo magunahon na kagon sa inyong vlog di lalim guys. Pero lisod jud guys kay nagi panahon na ang inyong content murag magbalik-balik na ba siyempre sa adlaw-adlaw ninyong kanang pagba-vlog. Murang siguro nakasabot ko niya niabot ang time na gabi di na ako mag-vlog. Nga naman, basta din ako mag-vlog. Mutong ako, kontra siya, siyempre. Naanad na ba yami? Nung nag-away mi. Kung mo siya tigtingog, ikaw, hindi na ka-vlog, hindi na po mag-vlog siya. Oo, mag-vlog ko guys, pero wako kay bawag asa kutob. Kung kay bawag sa iyang rason guys, nang anong ayaw na siya mag-vlog, pero kay bawag ko siguro, isapot na sa signal guys, kaya among signal diri. Tiktuyok ra niya. Nag-upload ba ya, o maglisod ba ya. Ang gisapot siya siguro kasabot mo guys. Ako di mo ko basta-basta mo suko siya nako di masuko po dili. Siyempre ako nauna kung siya kasukaan. Siguro usara po na ako siya gisabot. Pero naglalis mi kay siyempre ni kalit bisag ingon na din ako sa mag-vlog. Yan naanad ba yung vlog ako siya anong di ka mag-vlog. Basta ako no. So, nag-aaway mi kami una siya tingtingog karon no. Unang na kuan na po guys ba kay kanang murag tugog na kuan ba kay mo binamon lingaw kada adlaw mag-vlog mi kada adlaw bisag unsa man buhaton nag-vlog mi nasa gawas manilim mag-vlog mo kalit sa giana nako na di na sa mag-vlog siyempre nakuan pug ko pero nakasabot man ko pero nabigla lang ko ba naragod niya guys ug mo padayon pa siya ako suportar mo di na siya di na ug diretso di go pa rin ket kaya naram ko pero may siyang likod kay siya bay nagsugod na siya nag-umpisa. Suportar ako niya sa iyang gusto. Basta ang pag-vlog di ilalim. Usahay magkuan jud nagi time na murag magkakuan mo ba kay siyempre ini ka buntag mo na po mo vlog. Unsa na po din yung itapik, unsa na po din yung buhato na routine sa balay pero di ba ilalim. Di ilalim guys ang daily vlog. Mga kwarta tinuod ang pa-vlog guys. Dili man sa pangambog nagi kwarta ang pag-vlog bisa ginagmay na kwarta. Na kwarta kada bulan basta ginagmay lang. Basta magkugay lang mo upload na di kwarta. Dili man ingon na mutbot ni kwarta na kwarta pag-vlog pero na mo gamay raming small YouTuber kanang pila ra mo subscriber na may kwarta pero na masahod ang problema gamay ra gid siya di gid para ingon pareha ng mga dagkong YouTuber na. Kami tandem ba yamin duha, siyempre mag-asawa kami duha. Munang kung sa iyang kuan gusto, di ako pong sabayan. Yung kalit man siya, ingon gabi na kuan. Nakasabot lang po ko guys, so di na siya. Hindi tayo mahimo. Kaya kinitong vlog, duwa mo po na muna sa ligi. Di sa ingon na may trabaho na nyo kaysa, na income, pero ginagmay ra, pero wag may magsalig na ingon na kuan kayo. Ang pag-vlog man ko, dili man ko dingo na perminti ang imong sahod na inana imong sahod ko imong sahod 20 o 30. Dili ba na permi guys? Na imong us-us, na imong gamay pa, napay mo taas pa, di perminti ang imong pa. Depende sa views sa imong video. Nuno makaingon jud ko na sweldo kapra namo na may sweldo pero di gyud din kanang dako gamay ra dito porta ra mo ko nimo be unsa imong gusto. Kasabot mo ko ni Mabe. Kaya nagkabaw man ko sa pila na katuig ito mag-uban hapit na 20 katuig. Kasabot ko ultimo utot ni Mabe kasabtan ako basta sa puton ka. Munang lang po pala bi kay kasi mabuang po ko. Luto na guys, agad ang ginisa nga kuan kubasa. Na guys, agad ang ginisa nga kuan kubasa na luto na. Kana siya mo sa guys, maulian na mong dayan awa. Istorya na siya guys ah. Magaji panahon nga sa putin ka. Diyan mo kagaw guys, kay laban ra mas gihapon mi.
Naluto na mukha na. Kana ta? Kasi mama. Ma! Magutan pa ta ka mama. Unyang udto na ko magutan ma. Unya na may kalabasan mga antay, gutom na ko. Na maapas. Yan, magdungan na tagi. Gutom na bud mi gyoy. Mga nami guys.